duty ka? Di siguro ko mo-duty pa. Kalintura mo ko. Yan mo, bantog ra gilo na tili-tilihan magud ka kanina. Gusto mo kay ulan hapon pa. Gani, unsaon man ni ron? Isa jud ka mo duty. Ugma na siguro. Itaan kaya ko pa paminaw. Yan yung kwarto. Taas imong kalintura. Oo. Last si sir. 何お前はもう死んでいる。Ikaw mo duty nga may abot si Sir. Sayang kayo sa kadaw. Wala. Wala na ulan-ulan. Ito na sayang mo. Tama, di mas mayo.